pindi lang kamuli akong pa kuanon mag-agad ko sa kananaang inyong mga opinion sad. Kasi ito unahon ato discuss ang mga legal points ani or aritas mga rallies nga nahitabo or arita mahigala sa mga virals, depende lang. No, kompleto man ta karon, buntaga mga higala. Pero doon ay miingon mga kigalaan nga may kuno i-discuss nato na kay nag-ingon mas lang nga kidnapping tong nahitabo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kidnapping, why basihanan? Ang uban sa ningon nga nagoy ICC warrant. Sa mga tinuod ni mga sukid di paminaw. Valid ba tong pagkadakop ni Presidente Rodrigo Duterte or dili? Straight to the point. Maingon mahigala to mga pro Duterte nga dili to mao kato pagkadakopa mahigala. Wa pagi kaluoy sa pagdakop. Ang mga against mo Duterte bingon dili na may warrant ang ICC. Sakpan jud to nya ang uban nangatawa mga higala, ang uban naguol. Ato ning tagad pagtagad karon, ang ato mahigalang pag-discuss niini